Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Nobena sa Diosnong Kaluoy. Ikatulong adlaw. Karong adlawa, dad-a dinhi kanako ang tanang mga kalag sa mga deboto ug mga maunungon, ug ihumol sila dinhi sa lawod sa akong kaluoy. Kini ang mga kalag nga naghatag kanako og kahupayan sa dalan sa cross. Sila ang mga patak sa kahupayan, taliwala sa lawod sa kasakitan. Labing manggiluyon nga Jesus, gikan sa panudlanan sa imong kaluoy, imong gipaambit ang imong mga grasya sa dako ug daghan, alang sa matag usa ug sa tanan. Dawata kami dinha sa puloy-anan sa imong labing mahigugmaong kasing-kasing, ug ayaw itugot nga makabuhi kami gikan niana. Kami naghangyo nining grasya dinhi kanimo, pinaagi sa labing katingalahang gugma alang sa langitnong Amahan, diin ang imong kasing-kasing nagdilaab pag-ayo. Walay kinutubang Amahan, ilingi ang imong maduluyong mga mata sa mga maunungon nga mga kalag, tungod kay sila mga kabilin sa imong Anak. Tungod sa masulubong pagpasakit, itugot kanilang imong panalangin, ug palibuti sila sa imong kanunay nga panalipod, aron sila dili mawad-an sa gugma o mawad-an sa bahandi sa santos nga pagtuo. Apan diha sa tanang kaayo sa anghel ug mga santos nga unta magsimba sa imong walay kinutubang kaluoy alang sa walay katapusang panahon. Amen. Ang Rosaryo sa Diosnong Kaluoy. Hesus, nagasalig ako kanimo. Ang pag-ampo sa ikatulong takna. Namatay ka, Hesus, apan ang tuburan sa kinabuhi midagayday alang sa mga kalag, ug ang kalawran sa kaluoy naukap alang sa tibuok kalibutan. O tuburan sa kinabuhi, dili masukod nga Diosnong kaluoy, lukpa ang kalibutan ug ibubo ang imong kaugalingon kanamo. O dugo ug tubig nga bibuhagay gikan sa kasing-kasing ni Hesus nga tuburan sa kaluoy alang kanamo. Nagasalig ako kanimo. O dugo ug tubig nga mibuhagay gikan sa kasing-kasing ni Hesus nga tuburan sa kaluoy alang kanamo. Nagasalig ako kanimo. O dugo ug tubig nga mibuhagay gikan sa kasing-kasing ni Hesus nga tuburan sa kaluoy alang kanamo. Nagasalig ako kanimo. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Nagatuo ako sa Dios, Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Hesukristo, iyang bugtong Anak, atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo ug natawo gikan ni Maria nga ulay. Gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Miadto siya sa mga nangamatay ug sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santos ug Katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, ug sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagkadiyos sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala Ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga labing makagagahom, balaan nga walay kamatayon. Kaluy-an mo kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga labing makagagahom, balaan nga walay kamatayon. Kaluy-an mo kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga labing makagagahom, balaan nga walay kamatayon. Kaluy-an mo kami ug ang tibuok kalibutan. Amen. Jesus, Hari sa kaluoy. Nagasalig ako kanimo. Katapusang pagampo. Walay kinutubang Dios, diin ang maong kaluoy walay katapusan. Ug ang bahandi sa paghigugma walay pagkahubas. Lantawa kami sa kaluoy, ug dugangi ang kaluoy nimo ngali kanamo. Nga sa mga malisod nga panahon, dili kami mawad-an og kadasig, o dili mahimong maluyahon, apan makabaton og dakong pagsalig, nga mopahiuyon sa imong sagradong kabubut-on, nga mo'y gugma ug kaluoy sa tanan. Amen. Pagampo alang sa pagdasig. Pun-a ako karon, o Ginoo, sa gasa sa Espiritu Santo aron pagdala sa imong labing balaang pulong ngadto sa mga makasasala nga kinahanglan kong tabangan nga maluwas sa imong ngalan. Tabangi ako pagtabon kanila pinaagi sa akong mga pagampo sa imong bililhong dugo aron sila makabig ngadto sa imong sagradong kasing-kasing. Hatagi ako sa gasa sa Espiritu Santo aron kining kabus nga mga kalag magmaya diha sa imong bagong paraiso. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.